si Kamakop Evangelist Reverend Rody A. Velasco nasuko sa Seventh-day Adventist tungod kay ang giwali sa Seventh-day Adventist nga maayong balita adlaw daw nga Sabado. Matod pa niya nakadungog siya gwali sa pastor nga nag-ingon ang maayong balita adlaw Sabado. Ang murag yung nasuko siya og maayo sa Seventh-day Adventist ngano nga ang wali daw nga maayong balita adlaw Sabado. Atong paminawon. Mga Seventh-day Adventist po kung sa mailang maayong balita ang ilang giwali ang adlaw Sabado. O katong nagwali niya, iyang gigamit katong Galacia 1:8, katong usa ka pastor nila sa gisulti niya. Kini ang maayong balita ng adlaw Sabado, ang adlaw nga balaan. Ang magwali og lahi nga maayong balita. Nga mao ang Domingo moto siyang matinunglo. Tanaw ra gud. Ang maayong balita di ay ilang giwali mao di ay ang adlaw Sabado. Matod pa niya na unsa maning mga tawhana nga nakisawsaw man sa kasuguan nga gihatag ngadto sa mga Hudiyo. Ang kasuguan ngadto laman sa mga Hudiyo gihatag, unya ang Seventh-day Adventist nakisawsaw lang man sa mga Hudiyo, dili man daw ta Hudiyo pa. Unsa man mga tawhana, mga brad, mga amigo, unsa man ang inyong pagtulunan? Ang mga Hudiyo nga mao gihatagan sa kasuguan ug mao nagbantay sa kasuguan kamo, nakisawsaw raman mo. Iapil-apil lang mo sa mga Hudiyo. O bisan dili mo mga Hudiyo, nag-apil-apil mo sa mga kasuguan nga gihatag ngadto sa mga Hudiyo. Matod pa niya ang Seventh-day Adventist dili man mga Hudiyo, nakisawsaw lang ta kay ang kasuguan gihatag lang ngadto sa mga Hudiyo. Kana sumala ni Reverend Rody L. Velasco ang Kamakop Evangelist. Emosyonal kaayo siya mga kasumbanan, murag iya nagyog gikasab-an ang Seventh-day Adventist tungod niini nakisawsaw sa kasuguan nga gihatag lamang ngadto sa mga Hudiyo. Tugang pa niya asa man daw ang saad nga gisaad ngadto sa mga Hudiyo nga mahimo silang matarong hatagan kinabuhi o kaluwasan pinaagi sa pagbantay sa kasuguan. Kita, matod pa niya, kita nga Seventh-day Adventist wala man gisaaran. Unya karon, granting nga apil mo na asa may saad nga gisaad sama sa gisaad sa Dios ngadto sa mga Hudiyo nga kung sila magmatinumanon maangkon nila ang kinabuhi o mahimo silang matarong ug mao ni ang ilang kinabuhi o ilang kaluwasan. Asa man gisaad pud ninyo nga nakisawsaw nagapil-apil? Wa man. Ang nadungog ni Reverend Rody L. Velasco, ang Kamakop Evangelist, pulos gyud fake news kalabot sa Seventh-day Adventist. Unang fake news nga ang nadungog mga kasumbanan mao kini. Nga ang Seventh-day Adventist nag-ingon nga ang maayong balita adlaw Sabado. Kana dili tinuod. Maitingali nga si Reverend Rody L. Velasco atong Bible studyhan. Kay mura man siya nasuko sa Seventh-day Adventist, dili na Reverend tinuod ang imong nadungog. Relax ka lang. Kaya ang Seventh-day Adventist kung magpa-Bible study ka, mahibaw-an nimo nga daghan ka itaw patulunan sumala sa balaang kasulatan. Naatay 2,300 years na longest prophecy. Naatay sanctuary, naatay second coming, naatay state of the dead, naatay pagtulunan sa Holy Spirit. Daghan kaitag mga pagtulunan Reverend Rody L. Velasco. Ako kang inviteon nga mag-Bible study. Aron kanang imong fake news nga nadungo, makaingon ka di maday tinuod tong akong nadunggan. Wala magsangyaw ang Seventh-day Adventist nga ang adlaw Sabado maayong balita. Ang gisangyaw sa Seventh-day Adventist mao si Ginoong Hesus natawo, si Ginoong Hesus namatay, si Ginoong Hesus nabanhaw alang sa tanan nga mga makasasala, siya ang mangluluwas. Ang ikaduha nga fake news nga ang kasuguan gihatag lang ngadto sa mga Hudiyo. Reverend Rody L. Velasco, ang Kamakop Evangelist, sultihan taka ang mga Hudiyo dili mao gihatagan sa kasuguan sa Dios. Wala nay basihan sa balaang kasulatan nga ang kasuguan sa Dios gihatag lamang ngadto sa mga Hudiyo. Ang Seventh-day Adventist wala nakisawsaw sa pagtuman sa balaod sa Dios. Kundili mao kini ang tibuok katungdanan sa tao. Ang kasuguan sa Dios dili para sa mga Hudiyo, kundili para sa mga tao. Mao kini ang tibuok katungdanan sa tao ang pagtuman sa balaod sa Dios. Sa Ecclesiastes 12 versikulo 13 atong basahon. Kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na, kadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Sa ako nang gikaingon mga kasumbanan nga ang pagtuman sa kasuguan dili katungdanan sa Hudiyo, kundi tibuok nga katungdanan kini sa tao. Sa bag-ong tugon giingon usab sa Juan 14 versikulo 15 atong basahon. Kung nahagugma kamo kanako, magabantay kamo sa akong mga sugo. Si Kristo na mismo ang nag-ingon nga kung mahagugma kamo kanako, inyong bantayan ang akong mga sugo. Kini dili marites, kini dili fake news. Kaya ang sugo ni Kristo mao kini ang kabubuton sa iyahang amahan. Ang kabubuton sa amahan sa Dios dapat gayud siya sundon sa mga Kristohanon. Aron ang mga Kristohanon makasulod sa gingharian sa Dios, mao kini
ang tugon sa Mateo City, versikulo 21, 22 ug 23. Versikulo 21. Dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadtong nagabuhat sa kabut-on sa akong amahan nga atoa sa langit. Versikulo 22. Daghan ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo, wala ba kami magapanagna tungod sa imong ngalan, ug tungod sa imong ngalan ginahinginlan namo ang mga yawa, ug tungod sa imong ngalan ginabuhat namo ang daghang mga katingalahan. Versikulo 23. Og unya pagasaysayan ko sila, wala ko gayud kamo maila, pahalayo kamo kanako mga mamumuhat sa kadautan. Imong nabati ang Sumbanan TV, programa nga nagtubag sa imong mga pangutana. Pangutana may tungod sa imong pagtuo, pangutana may tungod sa imong trabaho ug negosyo. Sumbanan TV, hinumdumi ang tanan sa kalibutan, adunay sumbanan. Kung doon na kamoy pangutana, ipangutana dinha sa ubos sa comment section kay ato kanang tubagon dinhi sa atong tulumanon. Kay adunay ginaingon, siya nga adunay kahibalo, lig-on og prinsipyo. Apan ang kulang og kasayuran, huyang ang barugkanan. Daghang salamat.